Ita, tanay tabo nun day di James ka anak ko. Anya ti plano mita, Rogie. Jack pailaan mo, Papa. Jack mapagsusurot ti panunot ko. Jack amo, no kasano kamin kinisyan nga anak ko. Awan ti rumbo nga pagdanagam kini siya, tada kami kini mamangyo ang mga iwan keng kuana. Papa, Ada pensyon me kini mamayo. Matulungan mi ni siyaan. Da kami timang paadal keng kuana. Awan mo ti trabaho, ta saan kamat nga rod anakalpas iti panagadal mo. Papa, Isungagnad kayo dito'y balay, tawan ti pagastusan nyo dito'y. Tanagawit kayo di balay yo. Awan na ima sa kanan nyo jay. Naimbag dito'y takanayin nga dakar ka tirem. Ang mga numay kao ti apu ko be, no ipanaw yu dito'y balay. di kay madanagan, Papa. Saan ko nga ipanaw ti apo ko yu dito'y balay? Agsangsangit manan ni Papa. Ang mga arakop iti ladawan day di James. Oh, James, anak ko, panimpati na kami. Asitkak ni Papa. Papa, husto ko madaytan apa nagsangsangit yu. Nabaybay ti sakit mo, anak ko. Saan nga minanasigod? Isuasa na naagasan na dagos. Nuapay nga minadi mo yung pacheck ka pa dagos ti anak mi, Roger. Kinapudno na. Kanayon ko idi nga ibaga nga agpa-doktor. Ngamjak maalokoy, Papa. Pasaray apaan nak no pilitak. Di uray maninapa panangakuma. Basta nagimbag ti anak mi. Pabaya ka nga mi nga asawa. Emilio! Anya ka di mananday ta. Apayaya nga ulit-ulit ang mga ibagbaga ti kasta. Huston, natayan ti anak ta. Uray sidiram asidiran ni Rogie. Saanan amay subli ti bihag ti anak ta. Ala, Rogie, mapan kan iti seledyo iti apo kumi. Uwen, Mama. Emilio, sarda nga mon asid sidiran ti manugang ta. Taawan basol na iti ipapatay ti anak ta. Dakkel ti basol na. Tabi na ibayan na di James. Siguro. At dalalaki na. Iso abay na ibayan na ti anak ta. Di ka kumamad agsaw iti kasta. Tawan pa managnag mo. Mabalin na ka nga idarom ni Rogie iti kasta nga ibagbagam. Agdarong matasangwag. Huston, maturog takit din. Apay ayakas na isakit mo ti manugang tangam siyak. Siyak ti asawa. Siyak ti rumbang akampyam. Ala, maturog takit din. Rabiin. Talikodan ka man laang at maturog akon. Di naktalikodan. Sangunak. Agsasawak pa'y laag. Basta maturog akon. Agsaw kang agmay-may sa ditano kayat mo. Kahit umay kayo ag nauden dito'y balay, nuko na masaan ka komportable iya balay da abalayan anak kaw. Kanayon nga nga agpangag ni Papa. Kanayon nakapabasulan iti ipapatay day di James. Paya pabasulan da ka ngay. Katsigod mo ito na sakit na dayjay. Nangagdamay timbaga ti doktor. Nabayagan na sakit na dayjay. Sala ka no rumwar dagiti sintomas, nuaddan iti last stage ti kanser na. Sa bali ti ugali ti katugangak alalaki, tatang. Agdumadakan ni Mama. Ay na, nusyak ti mapunuan. Sungatag day nga balayan kaw. Payakas na ti bagbaga na. Talaga siguro mo't akidengnan ati matay di asawam. Nagsakit ti pupusayan ti asawak, tatang. Ngamdagdagan da pa'y lati sakit ti barukong ko. Iswa pumanaw kami ni Chay. Anya? Ipanaw mo ti apu kumi dito'y balay? Huh! Nangalam ti itilaing mo. Agnaad kami ni Ije Balay, Papa. Papay, masigurado mamay paay mo ti kasapulan ti apu kumi. Magatang mo nga ta amin na masapsapol na. Agsapulak iti trabahok, Papa. Saan na mabalay na basta ipanaw mo latan ti apu kumi? Dakkel ti karbangan miking kuwana. Tamanipod basay,
Adon tinaytultulong may kengkwana. Papa, Napumanaw ka, si Kalaang. Di mo ikuyog ti apo ko may. agpakpakaasi ak, Papa. Uray agbakasyon kami lang aron ije balay tatang. Uray makalawas laang. Ha? Mailiw amin ni tatang kanisyan. Kaya't namot nga iliwan ti apo ko na, Papa. Mabayago na iti makalawas. Tuwa nga aldaw. Mabalbalin pa. O sige, Papa. Duwa nga aldaw. Apay ngay, upat nga aldawan. Ngam di matla agawit ang dagiti agina. Bye-bye am kadila ang agbakasyon na giti agina, Emilio. Ay sana mabalin. Ti kayat na, ipanaw na ni siyan dito'y balay. Sana mabalin. Kasano asaan da pumanaw kat kastamat ti ugalim. Kanayon mo pagsasawan di manugang ta. Huh! Talagang ay sakit mo na diya babae. Napatpatag di manugang mo ngumsyak nga asawam. Saan na kasta? Ngam awan mo't ngamin ka eskanti pagpabasol mo kan kuana. Huh! Inaksukunan nito! Agmano ak, lolo. Upay kasukunan na napok. Agawit na ni Jay Balay, wan. Ha? Ni mami ngay? Saan tayo nga kadwa? Paybaya mo ni mami. Saan na kami akay kaya? Iso nga impano na kay Jay Balay. Ha? Si Kalangan ti umay Jay Balay, wan. Ikuyog tayuan ni mami, lolo. O sige, ibagam nga ron. Sikat yung mga lukoy keng kuana, ngagsubli Jay Balay. Papa, dito'y kami pailaan kanisyan. Kailiw men ti apo ko be. Agawit ka ni Jay Balay. Dito'y kami pay, Papa. Kat kasano nga ron ti apo ko be. Kasano makadin nami, ha? Lolo, agyan kayong matan ditoy. Ay man, Jack. Jack, may rusok ti agna di ti kastoy a klase ti Balay. Ha? Awan sapay kutsun ditoy. Abang ano natangkan ti pagturturugan ti apok. Uray natangkan basta kaidak ni mami, lolo. O makitam, natangkan gayam ti pagitidan ni siyan ditoy. O, anya titsidam ditoy siyan. Rabong, pariyakan og guti kamuti, lolo. Ay na, kaasi ka mo tapo ka. Basta lagayam ti sidsadam ditoy. Isu nga gawit ka ni Jay Balay, wan. Ngam adda sagpaw na nga nitib nga manok, lolo. Ha? Uray pay. Basta gawit tayon. Yawit kondisyon, no di mo kaya ti sumurot. O sige, Papa. Numanugot lakit diti apo ko yo. Yawid yo. Angam na di na kayat. Pangaasi yo tadi yo pilitan, Papa. O anya, sumurot ka kanya kapo. Hintay Jay Mol. Hintay gumatang ti adong ay ayam mo. Dak kayat ti sumurot. No saan ko nga kadwan mami, lolo. Anya? Alan please, apo. Manjak nga talaga, lolo. Madik nga maisinakan ni mami. Anya? Oh! Siguradom nga rod, asan ngagbisin ni siyan ditoy. Tanong maamuak la mabisbisinan ditoy. Delikado ka kanyak, Roger. Agabrodak, tatang. Anya, pangalaam nga rod nga iti kwarta abos-bosam, anak kaw. Umutang ak iti porsyentuhan, tatang. Di ka nagpatulong kadagiti katugangam? Saanan, tatang? Ta sigurado nga iboy-boy tumanan ni papadayta. Inton masungad nga aldaw. Di babae a katugangam ti kasaritam. Marigatan ka ano porsintuan ti pagutangam, anak kaw. Saanan? Basta nakasarita kung ti pagutangak, tatang. Anak kaw. Ibatik ni siyan kada kayo. Kat pangaasiyo, di ko mabaybayan ti anak ko. Nasakit tinagam ko amang panaw iti anak ko. Ngam kapilitan. Pangaasiyo, di ko may tulok nga laan dati anak ko. Wen, anak ko. Ikarikday taken ka. Mami, apay ngay apanawan na. O, di ka agsangit anak ko. Di mat kayat mo ang mapadakkel ti balay tayo.
Papintasan tayo. Saanan? Urahan nga pumintas ti balay tayon, kanda lolo. Basta di ka pumanaw, mami. Para itinapintas ang masakbayan ti ipapanaw ko, anak ko. Dayta ko matilaglagi pam, wan? Uray saanan ang napintas ti masakbayak, mami. Basta saan ka pumanaw? Ala, umay ka man. Di kan agliday, wan? Mabiitak laang ija abroad. 2 atawon laang. Kasat no akabit nga iti 2 atawan, mami. Di mat grade 2 kaitan. Inton grade 4 kan. Agawid akton. Nagbayagos nga'y, mami. Di kang sangit tapno sana ka mailuyo sa anak ko. Arabidag ti amin na kabailak. Tapno maipaayan kay tinapintas ang masakbayan. Nag-abroad mo't gaya man ni Roji, lakay. Kastaya, kita ti kinabastos da dya manugang ta. Nagabro da di man la nagpakada kadata. Ala, baybay amon. Awan lang aron dito yun. Apaam pailaan. Nasayat mo no nagabrodan. Lumbang lang nga. Tapno da pagbiag na iti apo ko ta. Nga masapol ay awit ta dito'y balay ni Sean. Kasaritan pa ni Roji may papan iti dayta. Di ka agdesisyon na siksika. Basta alag ti apo ko ta. Lolo, imbag tayo may kayo. Natumba ni Lolo Osting. Anya, ayan na. Adda ijay kusina, Lolo. Haan nga makasao. Umala, umay ka. Kitaon ta ni Lolong. Ay sus, natahilaki iti ni Lolong. Itaray tayo na ijay ospital, Lolo. Sana na tayo ni Lolong. Ha? Agang angas paimat. Natay daytan. At taraudi lang nga angos na daytan. Ala, umay kan. Tapanawan tan ni Lolong dito. Saan tayo kadi atulungan? Inta mga yabi timang tulong kingkwana. Agkakaima sa makan, tinorder ko apong. Mga kaiti husto, wan. Lolo, amampay ng tulong kan Lolo Osting? Adad. Intex ko ti kaarubay tay. Di ka madanagan. Wan. Kaasimutan. Awagan nyo kuman ni Mami, tay bagayo. Wan. Awagak to numadamdama. Mangan ka pa, wan. Kasladyak makapangan, panpanunutok ni Lolo Osting. Ay na, adan na pa ng tulong kingkwana. So di ka madanagan, wan. Mangan ka kaidi. Natagi ni tatag mo. Sana na itarayadago si ospital. Jack makaawid, Papa. Di ka madanagan. Tatakamin ti makam mo dito. Takamin ti manglamay ti amam. Agyaman, Papa. Agnaetan dito'y balay ni Sean. Tanatay matan niya balayan usting ang mga iwan kingwana. Kaasimot day di abalayan. Talaga akas ta tibiyag. Mapantayo amin dito. Kahit nagsaritaan yon kan ni Roji, di maipapan kan ni Sean. Juan, no choice matlagan. Asino pa'y kumati pangitalkan na kinisan. No sana data. Iso saan akong di pride ay diya babae. Taamangan no makangagmanan kanyang. Apay asaan nga umawawag ni Mami, Lolo? Awan, hindi nakapagan ano tayo jay. Ha? At siguro nasawa na diya abroad. Iso nalipatan na ka, napok. Apay ngay, Lolo. Torpe nga ron tayo nga inam. Napan nagbiro kiti asawa na diya abroad. Iso binaybayan na kan. So alipatan mo ni mamay. San abalit da kami kinilolam amang ipatpataging ka. Mailiwakon kan ni Mami. Saan nakangaruda na paganano? Apay ayang nga iso tisang kalagip mo. Lolo? Lipata mo tinam. Tanalipatan na kan. Linaksid na kan nga anak na. Hello, Papa.
Kasaritak ko man ni Sian. Nakaturogan. Di mon singan, ti pan naturog na. Di ko madanagan. Ta nakaradkadlat ta, ti apo ko may. Nabayag nga minan ajak na kasarita ti anak ko, Papa. Nakaturog nga rutan. Apay di ka makawawa tayo. Madisturbo ti panagtakkel na, numasinga. O sige nga Rodan, Papa. Inton bigat lang nga Rodan na kasaritak ti anak ko. Saanan, tatapapanan minton bigat. Awan signal iti papanan may. At ataraayan may akasa. Anya? Oh, sige. Tanay, makaturturo ka kaon. Bye. Bye, Papa. Maulawak, bakit? Agrikos ti panagkitak. Ne, apayan. Upit ti parukong ko. Agsakit iti rin. Marikatan ako. Sus, apayan nga mabitla ang tamang ayabak iti pagluganan ta. Itaray ka di ospital. Emilio! Diyos ko! Natumban ta asawak! Hello, Rogie. Adda kami ita dito ospital. Ha? Apay, Mama? Ni Papam. Naatake kat nagbalinan na bedridden. Sana na makasao. Anya? Kalaat tipad nakaatake na, Rogie. Kaasimat nga ron ni Papa no kasta, Mama. Wen nga ron. Sana bale? Umadanin ti panagawid ko. Matulungan kayon, apaman ang makasangputak dita Pilipinas. Sian, anak ko, kumusta kan? Mami, may iliwak ka niya mon. Uray siya ka, anak ko. Kat, kumusta ka niyay? Mayat mami, ngamayan ngay di asawam. Ha? Asawa? Ni, awan mo't asawak. Kuna ni Lolo, addan asawam, isungahan na kon awawagan. Insukat nak kanon, di nakanon kay kayat. Anya? Ay, sana pud no dayta, anak ko. Ha? No kasta aglas-lastog ni Lolo? Ay, ala, ka. Mapantay itayan ni Lolom. Kumusta kayon, Papa? Ado tinamwak iti anak ko, Papa. Impaidam yu ti anak ko kanyak. Kabayatan ti kaada kaya abroad. Pinaritan yu gayam amakisarita kanyak iti cellphone. Ngam, di kay kayatan asidiran. Tama siya nakiti kasta alangayo. Amo ka nagbabawyan yung tinapalabas. Babaan ti kasta pa nagsangit yu, Papa. Kat uray awan tinasaya at ngayon pakita yu kanya kiti kalabas. Si dadaan naklata tumulong kada kayo, Papa. Kat di kay madanagan. Mapakawan kayo. Kat agpaimbag kayo kuma. Bueno, papagayam, titan tinagkibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.